So guys, salamat kadto kay nakuha na namong gihanggaon sa among gitisting ug diyang gisuot kanang gwapa kadto sa guys kanang wa pala sa makeup. Salamat pud sa iyang sandals nga isuot kang Ma'am Jenda Unsaga Moraga sa iyang sponsor nga sandals. So kapod ni guys, si Dante ug si Cristel. Madyo adlaw din natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana ug si Dante. Hi Dante, good morning. Madyo adlaw Dante. Uban ka na mo. So nas Cristel guys kanang kuan kanang mo adto mi sa dalagit kay ro masukdan si jahang gown. Diyan as Dante mo kudog din na bisag asa mi. Uya. Natug man ta na sa dadto. Bangon din siya. Love jud nimo si ate Dante? Love nimo si ate? Ha? Love nimo ate? Yodo. Bilin sa ikaw ha. Kay di man ka pwede sa kay series. No? Di ka pwede sa kay series. Ha, uli dito balay ikaw kay bantay si Ili dito ka. Mantali Ili ka. Hindi, kaya nanay dyan series ron. Anong sad man ka? Hang, anong sad ka? Uli rabi ito, may dali naman kayo may. Ikaw, patutuli ni ate dito ka. Kaya mong danggan, itutuli oh. Ikaw. Ban ha. Dili mo ban ang pama ha. Dili mo uban mama ha. Dili uban mama. Mas mama oh murag na og sigbin. So guys ga atang midari og series. Diyan na lagi Dante na ah. Ana midari guys. Ay na nagitaod na si Jan ako. I'm back. Gwapa kay ni siyang tindira. Oh, nay. Dagang kay sila gaunak. Ako na dyan siyang gida, madam. Ha? Hala, gwapa kuno ka. Buyag kuno, di man na siya gwapa good. Nay, murag guanang, murag nga na na. Kuno ni siya gidahang. Sakto si mo, oh. Nga na mo dyan, anak. Kanang pare sana, pangitaon na to. Sakto si mo, oh. Kay kuha naman na siya, kanang terno man na siya. Human na siya, gribo. So, diyan as Cristel, guys. Mga na ijahang napili. What? Sana all. Kuan man ni ma'am sa usama ni sa kwintas. Di, dadto na oh. Way, nabili ng usaba na tangtang. Dugtong na oh. Uy, wa may natangtang Na. na wala ra. Wala ha? Sa usa ni nga sa usa nga kuan. Koy tanawa lang na oh. Pareho oh. Naay na tangtang di ah. Ay diri lang na kay si ang tag-iya ray magretas anak madam. Pura to nang idugtong. Kaya Kuan man na kuan. nagkuwang naman siya. Wala ni na umiga nga gwapa. Naman ni siya mga crown na. Smiling dyan kayo na siya. Isa na ni ko gaon di ari lang mo diri sa dalaga. Mas dalagit ra jud. Jadi na nakapili na si Cristel guys na. So wala na jud siya maghasol kay si Cristel sa nakasukod. Oh, siya Sakto ra jud. special customer ni Ron. Special nga kuan prinsesa. Di pa rin atong last na vlog siya kay daghan ni customer. Ako jung gisayo kay ngano mag-close kag sayo. Bilog lain diri ma'am. Same ganahan. Nak napailain nga murag hidban nak. Ali. Hinayi lang kay makasaya ta. Kana.
Halagi dugtura ba jud? Ano mo nice? Kari pud na. Gold drop po tayo. Pwede rin na siya kung nag-hairpin din, guys. Hindi siya mataga. Ganun ka. Ara ra pud siyang ka gold. Ha? Adlock mahulog di ba? Iipit mo gud na. Wow! Asa? Kay murag sa birhin ba? Oh, okay ra na dahil. Pero ara ra pud siyang ka dark. Dapat kani unta mo konektado sa iyang kuan Sa glitters. glitters. Dapat ang imong corona konektado sa Imuhang glitters ba? gown. O gold pa imuhang kuan kanang gold gown, Konektado gold ko na sa kuan. Kana na lang kay murag dako na Kana siya. lang, day. Kay konektado sa imuhang gown. Bi tanawon bi? O kana. Okay. Aso dapit inyo ha, madam? Tanawan, layo mo gubli niya. Balik na po may pamasahe. Na, guys, sara kayo smiling ka dyan. Guwapa pa dyan. Guwapa, ilang boss. Salamat ka, Juhan. Medyo baka discount lang kami ni Jai. Di man ako'y owner diri, ma'am. Igor ako in charge. Ina lang ko na gi-vlog bitaw ka tong butik. Madam, may nag-vlog bitaw ka tong butik. Pa-discount na pud mi kay pamasahe na mo uli ba. Di ko ka-decide, ani, kay ang owner ay mo decide. Okay, amo Muna siya na, guys. Salamat ka dyan ni mo, ha. Narabay ko'y amiga nga pareha po ni mo gnaong na smiling ka dyan ba. Salamat ka dyan, ha. O, sige na. Ako lang na-i-refer sa owner nga. Inhangyo ka. Don't worry. Ay, na-share na ni ang vlog para makitaan sa owner. O, sige. Guys, katong ganahan nga mo rin tong mga gown dari rajud mo kay day smiling ka do arang kabuutan. So naray bantay dari nga di ba siya ang tag-ija kuno guys kay puhon si Janay puhon man nag-ija ani. Bitaw, salamat ka do ha kana amo nang kuan In charge na ko dire. Ang tagiya, ani, taga-Pogalo. Tagiya dani nay tagiya sa kanang restaurant bitaw diri sa Dalagit kanang barko. So katupong ganahan nga mga unog kanang lamiang kadto mga pagkaon dari ra pud sila hang restaurant sa tag-ija daning butik. Nara pud dari sa Siwol sa Dalagit. Agnan sa ilahang restaurant barko. Mura siyang barko pero lami kadto ang ilahang mga pagkaon. Dito day na celebrate og birthday si Jijin katong pagkaon dito. So mo try pud ta dito guys og pangaon sa ilahang restaurant. Okay. Nakaligo-ligo na sa singot og asikaso. Aron silang kabuutan guys. Sa mga ganahan jud mo nga ridari, pwede ra jud mo grabing kaya smiling pa jud. Makakuan ka. Bitaw. Na maguyubang tindira nga magmudok sige nya siya sige na lang sa smile. Very accommodating. Wala, oy, busy lang jud ko, day. Ibalo ko taga dari og kanang mga Ang muluhod og sponsor. kasal. Beige ang color. Na mga latanan dari guys na. Okay. Katong mga magdibu. Naarag dire. Which is your command? Latanan dari nga. Nay tindira dari nga saka-saka. Nawa. Ana, jud na basta mga tindera, entertain your customer. Customer is always right. Anytime, anywhere. Pagkanakuha na na, ma'am. Hala, bago pa dyan siya kay napay tikita. Katong gyabang na to dire Green ang inyong ho. Mga bago pa sa guys, kanang mga pwede pa dyan mong Unsa may lain pong Pwede naman po ka di ka mag-green. Pwede na di ka mag-green. Ka, mga beige. beige o color. Depende sa motive nila. Pero depende ra. Kani, pwede ra ka ani. O kana, ma'am, Go. kay sakto dila nimo, ma'am. I-testing og sapod madam. Asa jud? Dili kay magtaas magag-heel. Pag-heal man ka. Pila ni? Mangtan ako. Pila? 800. 60 ko ay. Testing 1,000 eh, pero 800 ang last ani niya. Okay ra man na sa kanang lagpas bitaw dressing heel. Dapat mag-heal man ka. Bisag unsa ra man ang sponsor sa loobon. Niyo, kinsay magnets. Ari lang mo diri sa Chloe's Closet. Unsa nga? Chloe's Closet. Follow ang Chloe's Closet. So, ako lang pong ikuan ang ilahang Page. Chloe's. Ano? Chloe's Closet. Closet. Na kay page? Oh, i-search ang rin sa inyo.
Risi ini yun. Inyon? Mm. O, ikaw da ito? Dili ako. Akong first degree cousin. In charge na ko diri Tag-iya madam. sa Barco. Tag-iya sa Sparkle. Barco Restaurant. Makita ni mo ihang mga post diha madam. Ihang page. Ate Alma. Arlene, amak na ko. Tagabalod siya. Tagabalod. Napuyo sa dari, tagabalod dia. Pero, Yun siya. Kaila dedi Ate Alma. O pareho. Ni Kuan Ikaw, anak ko Angelica. nakuha. Angelica. Dilan pa di ka madam. Bye. Thank you so much. Love you. Salamat. Busy kayo sa iyang pag-assist dari. Sige, So, sa mga balik ko ha. bye-bye. Bye-bye. Balik ko jugo. Thank you. Okay, hala. Usa man ninyo sa nabili niya. Ikot mo ni ko niya. Ah. Okay lang niya. Kuan na lang ni ha, kuan na ni siya, ma-adjust man ni siya, ituyok lang. Okay, Hindi na ni ituyok ni mo butangan yung packaging tape. Ah, Oh, naman kayo mga ganso. patingin tip. Oh, sige, Inday, good luck ha. Oh, thank you, thank you. Bye-bye. Bit na may ugaon. Na naman siya napilian. Mapit sa big merkado. Baklayan na naman kay Dora man ang merkado. Siksi guys, Crystal guys oh. Nakapandong kas. So guys, gahang porma guys kanang murag og sa Batang Quiapo. Taw ka ng mga Batang Quiapo guys nga magdadag mga plastic, wag ka na murag buang bitaw sa kasada nga magdadag plastic. Ito guys, jokes, tawa lang natin niya itong mga problema. Guys, kaya namalit mi og kuan lamas. Kaya murag medyo wala man, murag piso raman siguro po ang kuan. Mahuli na mi guys. Miss Bay, ijang gisukod lagi sa hanggaon. Okay ra ba sa guys? Gwapa na sa make-up ha. Kanang gwapa na kasi sa gwapa yung make-up. Way lipstick, way make-up. Kano sa tunga na lang. Sakto ramang good. So guys, kanang comment lang pud mo guys ug nice ba si Jan ja kay kinahanglan man sa nga naay kon sa bukton ba kanang. Hello. Kaslon ma. Ha? Wala daw kong kaslon. Lakas lang mga ka. Angel baby. Nga, sayo sa gana guys oh. Kay si Jan man himong festival queen karong November puhon. Nga na Puhon lang. puhon. Puhon kuan ko na sa festival queen. Bugat guys siya noon. Saan na lang keto pang festival ko nga dagang pa kayo dress likod. Niya guys, wala pa na siya make-up ha na. Wala pa na make-up. Jarang ma-make-up na na mo. Gwapa na si siya. Kana maot pa na siya karon. Sige na sada kay aton nang Sige na. Surprise. dira surprise. A few moments later. Niya guys, padung damig. Santander ja ning kalit lang man og uwan ja wala midang padyo. Madyo ni nagabot na mag Santander gay og kuanang mahunang na ning uwan. So kalit-kalit ra pud ning uwan ja gani harang initan ja. Ning uwan na pud ja maragi ni magdahag sakit ning uwan kanang uwan init. So padung lagi mi sa Santander guys kaya tumi mamalit og kanang kinahanglan ni Cristel luto ni nagka Lunis. Sana mi dari na day mi dari bahin ja. Kuan kanang pagabot na mo dari bay ning ditso pud mi ni Cristel ngadto Santander kay kuan kanang sa dalagit ang katuyang palitunon nga kaning kuan asa ba to nak wala man mi dito wala ingani dito sa kuan wala ingani dito sa dalagit ganara man sa Santander na kanang gamiton dito sa jahang luto-luto di mas barato man pud sa Santander ang kaning cheese ug kaning ham asa man to jang ham yung sa rep Bali ha. wa man nani ham ni ja kaning ham pud dito sa dalagit tag 65 ja dito sa Santander tag kuan ra
tag 55 para ladyo ka dun dito din siya ba. Manang kuan laman kanang dito laman yung naman sa Santander manong naabutan mig uwan, grabe. So aguwan grabe nagkalit naman og kanang bagsak ba. Diya po ni gisuway ning kani ba gatas nga. Murag di man siguro ni lado ning gatasa. Pero nakabasa man ko guys nga naay calcium, zinc, vitamins E, vitamin E, C, B1, B2, B6, and B12 na. So baliktad man yung cellphone guys, kaya di man makuha. So try ra po na ni Christine. Kaya man dyan na si Christine pa na nagtuan ka ng usay mga BPM na magbirburan. Para na sa energy sa dyang lawas ba kay kuan dyan. Kapunan hindi pa vitamins. Ja sinikulya gahiwa siya kay maghimo siya og vegetable lumpia. Yan balik man ko kanang gigadgad na bitaw nga kuan guys sa dalagit. Kanang singkamas ug kanang carrots. Di kuan na sa gigadgad na. Amo na sang puston na nagkuan ko og lumpia guys. Lumpia rapo. So guys kanang mo lagi to nakuha na mo gijahang kanang gown pero nag-down ra ko. Para lang makuha namo ba kay daghan magadu ng green. Sa kinahanglan man jud ka nga makauna ka kayo di ka makauna wala jud kay gamit nga gown. Diyan guys kay magluto sa mi. Still guys. Pa ka og 50, di na ngayon pa ka na kung 50. Di pwede bisag 2 pesos di ka pwede mangutang. Nakay utang og 116. Naghintang na lagi. 116. Then pag ganiagin namong kuan, Ang pila tong 24 nga una nga utang. naay kulang ako si Mama 14. Lahi ba sa 97? Wala, kuan na lang 100. Ay, overall na. Di lagi pwede ko nung mangutang. 130 Tanag niya mga kwarta o yung mga halin no. Bayingon ka ganiha, dos na lang. Dos na lang ay upunan pag dos 132. Hala. Hala, ingon, dos Utang ni Mama. Mangita na gong tagali. Amo ang ginansya is 46 po ay 426 niya. Nami utang si Mama 14. Pagka niagi itong si Mana, din karon ang utang ni Mama kay 132. Niya katong kwarta pikas dis niya aging adlaw na. Wala, para rin sa itlog din sa sliced bread. So gisib na nimo ag Then ang ginansya na mo karong si Mana is kani Pila man na? lang, sobra ni mama. 513. o nanay piso. 131 na lang. Oh, minus 1. Ayun, siguro niya, dos na lang. Oh. Di lagi pwede kay busuko lagi na sa kanang hulaman kay negosyo. Bahala na kung saon kay tuyo kon jud ba na mo niya sana lang na mapaggrado kung Iwa po ko'y kwarta. pirmi na lang utangon. So nga na dyan na magnegosyo di jud ginahanglan nga utangon. Diya kay nakautang man ko mabayaran na. Narbaho pa ko na kaya mabayaran ko. Mabayaran nga na. Bukan ni 50 na ba niyo? So guys, kadang daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw. Guys, daghang kayong salamat ja. Namo ko na rin nag-edit sa kwarto ni Crystal na araba jud kakalat kay bawo nam kuan siya nagkwinta lagi siya hang kuan ja. Nay kuan asa mo nga pulo nak nga kuanak mo to? Iho ni. Kana? Chicker di ko no. Dili, anything raman. Diyan ako dari sa kwarto ni Crystal kay na ako dari nag-edit. So sabay mag-upload na pod ko. See you in my next vlog. Bye. Nak. Bye!